Nagmahay og nagantos sulod sa presohan kining 22 anyos nga itago ta sa pangalang Lala. Sumala sa Carmen Police ang mga barangay tanod na ang nagdala kang Lala sa estasyon Martes sa gabi human nga nadiskubre ang ngilngig nga pagpatay sa 2 anyos nga bata. Nagpalayo lamang sila samtang gihimo pa ang pagtudlo sa maong dapit. Sa dihang na diskubrihan na nga daagay sa maong dapit ang maong gihimo ang paglubong. Diha na sila nagpakita ug ang katong maong suspek gidala ngadto sa usa ka panimalay. Katarungan sa inahan, wala daw sa iyang huna-huna ang gihimong pagpatay sa iyang anak. Basta nalibog ko, daghan na kay ko. Hindi na ako ma-explain. Then, wala sa katong mahitabuwa, wala dito na ako na sa kong mind. Dugay ng bulag si Lala sa kaipon nga maoy amahan sa bata. Martes sa buntag, gibilin sa amahan ang bata ngadto kang Lala aron siya makatrabaho sa kuprahan. Makaluluoy ang gidangatan sa 2 anyos nga bata dihang siya mismo gituok sa iyang kaugalingong inahan ug sa wala na kini ginhawa dayon kining gilubong sa yuta. Dili pa madawat sa amahan ang pait nga nahitabo sa iyang anak. Ay, tigay ang pagkamatay sa akong anak yun. Di na akong madawat. Di na to siya. Pagikan ako, gabi pa itong katawa-katawa. Hago-hagwa pa ba itong karon, wala na. Patay niya sama sa hayop. Buot sa amahan nga maipahilo na ang patayng lawas sa iyang anak samtang nag-atubang karon sa kasong parricide ang inahan sa biktima. Mijes Patrol sa Caraga.